Sana all. Ayo. Naman. Barista na, regard to susipit sa imuha. Mami, guards. Huwag makakiko. Dado sa iya. Uy, kalulan ni kamay. Anong dada, uy? No, uy. Sipit lang, kay kwartahan ba? Balway ligo. Anya Marista. Di ko na kupulihan si Dado. Si Prex na lagi kay Guwapo, Marista. Lagi ko ako niya. Pila man na imong kiratin. Itag-utso lang, day. Duha, nya kumbit duha. Tagdis na, Duha day. kabutin. Nag-benching ko na, day. Singin sa tanan. Bugas. Saan ka ng bukas, day? Toyo po duha. Saan po na sila pindi? Saan po na sila pindi? Oo. nya. Pero tulupin, day. Oo. Oh, Day. duha kabutin. Sa karuyan. Nakako. Singkil na, day. Duha ka kapito, 5 ka. Duha ka kapito. Ano ba ito, day? Oh, isog na, 4 ka. Birds 3. At pila po ning pan Marisabi kay gutom kayo. Bugas pa. Bugas ang isa. At pila na lang po ni. Uya, po ni mo, day, no? Kapal ng mukha mo. Nga, puno ka kilong bugas Marisa. Ala, day. Ano ko tagsuglanan, day, ha? Oh, isog na Marisa. Ano man daghana sa imong kumpra, day? Oh. Ala, day, uy. Nga, kanip mo ka po Marisa kay miss, Uy. may gumit. Muskit, day. Muskit. Uy, Wala ko siyang po Marisa. Ala. Wala po di daghan. Ala, uy. Gusto ka lang Marisa kay bayaran na ka na ito na ugma. Ala ka, uy. Uy, pa din ni day. Amin ako. Nakabong itlog. Day, hinaya. Gusto, day. Mabuap, day, ha? Duha. O, dire, day. Ito, Pag day, day. Ito, dire, day. Oo, ano lang ito ni Marisa. Ala, dala suglanan ni day. Pakyaw na na ito na. Uy, Oh. Dako na dyan pagmabayaran ni day. Gamar na ay, 20 na na. 560 mil. Will be. Hala na inaya kita kuwil day. Kaya mabuklot. Ay, ako lang kang bayaran ugma ni Day niya. Ko na kang Prex ha. Bola lang yan. Day lang bunto niya day. O, dili ni appeal ni. Ayun na na. Dapil na day. Yan akong bugat, Day. Akong bugas. Akong tuyo. Isa pa. Sama lang day tabi. Asa naman itong panuwak? Uy, ingon niya, balik sa uwak. Tulo naman lang kaadlaro na ba magkabalik? Alala! Tingnan mo itong babae ikat! Saan mo? Ano nagpautang ang buka? Tingnan itong babae ikat Sa buka po na ano eh. Mama eh. Ayo. Ayo. Do. Call kining nasi ati JJ call. Wala. On call ba kining maningil unta ko ba kay nasi utang ito ba tulong ng kadlaw. Antod karo pa ba ingon siya kung mabalik siya. Pagkaugma antod ko pa man. Man siya dire. Nanay mo man ang ipautang nga. Di man ako balong bayan. Ingon ba siya? Wala daw siya dire. Ha? Sa bangka nga, wa man siya dito, ingon siya, wala daw. Yung saan naman ron? Ingon man yan ba na nga, nanong pautang daw kato niya nga, di mo daw kabang bayad. Nga, ikaw ang ibang ron nga. Di ba na subayad? Na, problema na nani mo ron. Ay, luwan! Balita! Karon! Kung naman no, Tingnan to! sa mukha ni mo eh. Tulo na ko katuloy ba mo bayan? Ganun, pasag dito. Sa mukha po ni mo eh. Kanya! Isip pa nang kinabuyan eh. Tingnan to to! Sino nga pautangan ng kuanggot? Ganang tao nga natin mo kitong bayad. Ayo, hoy karon ka, sakpa na ka na konti. Wow! Ingat mama, may bayad butis. So magkatinga. Kape tuloy, magkatuloy ko mga kabayad antod karon. Binuwang man ang imuha. Ah! Hindi mo paningin! Ano? Hindi mo paningin! Nga mo bayad mo kung lakoy kwarta! Disturb mo lang mo nag-tiktok ko dire! Sabi mo! Magulat ka! Talagang taon! Sa mga katinga. Hoy, sa mga katinga. Sa binuwang mo ng mga katinga. Ang uli mo na dalong. Huwag na bayarin ng turko 20 na kulang. Bayad nga! Nakaputo ka niyo mama! Wow! Buang mo! Buang, kawawa eh. Yang kenapa? Yang minta keluar.